Hello mga kaigsunan, maayong adlaw kanimo. Welcome sa atong channel God's Mission TV. Tugutin na usab ako ning orasa nga maghatag mensahe kanimo. So nahinaot ko nga imo ning humanon og nagtuo ko nga makatabang ni sa imong espirituhanong kinabuhi. Regardless kini igsuon unsa ang atong denominasyon, unsa ang atong mga pundok o sekta. Ni ako aron lang gyud makaigsunan sa pagdasig kanimo kung asa man ikaw nga reliyon o sikta, padayon diha nga naay tinud-anay nga paghigugma o pagsalig sa Dios. Ni ako nining atong mubo karon nga mensahe aron sa dasig na usab ka natong tanan sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios. Nabot nang ko igsuon mo remind ka nato mausab nga kitang tanan na sa ita nga dili ta ngayan nga moadtong langit kay kitang tanan makaigsunan nakasalaman sa Dios. Pero salamat ta sa Ginoo sa dako kayong grasya sa Ginoo. Na hinumdumi makaigsunan nga ang pulong sa Dios nag-ingon nga ang gingharian sa Dios dili lang sa pagkaon or sa mainom. Apan ang gingharian sa Dios mahitungod gayud sa iyang pagkamatarong. So mao ni ang isyu karon mo ni gusto na kong himuong topic nato kining pagkamatarong gid sa Dios. Tungod kay kita makaigsunan wala tay tinuod nga pagkamatarong. Dili ni Dios nun ang pagkamatarong sa tao. Ang Bible nagsulting, ang pagkamatarong sa tao, trapuhan lang atubangan sa Dios. Tungod kay ang tao, pwedeng mo pasaylo pero nagdumot day gyapon, pwedeng mo hatag pero naguol day gyapon, nagbasol day gyapon. So walay tinuod nga Dios nun nga paghigugma. Gawas lang kung mabatunan nato kining hingpit nga gugma sa Dios. Ang isyu sa tao makaigsunan kining naa sa sulod nato. Giunsa nato ni paghigugma sa Dios. Giunsa nato ni pagdidikit sa Dios atong kasing-kasing. Kay kung tinuod na nga Dios imong gisimba, imong gilagaran, mo reflect kinsa siya nimo. Kinsa ang Dios? Ang Dios balaan, puno sa gugma, puno sa kaluoy, tanang pagkamatarong iya sa Dios, ug diha sa Dios ang hingpit tinuod nga pagkinabuhi nga transparency makaigsunan. So mo ni ang isyu nato karon makaigsunan kining pagkamatarong nato diya sa Dios. Now, mao ning gitawag good news karon. Kay ang good news karon naay pagkamatarong nga gustong ihatag sa Dios nato. Kini pagkamatarong ni Kristo. Nanggingon sa Roma, makaigsunan chapter 5 nga kita gihimong matarong tungod sa pagtuo. Now, ang pangutana karon ang imong pagtuo insakto ba nga naka-address jud mismo kang Kristo? Wala nay lain. Si Kristo lang dalan kinabuhi ug kamaturan. Kung tinuod na kapag tudya kang Kristo, now, ang Bible nagsulti, himuon kanyang matarong sa mata sa Dios. Tungod kay ang pagkamatarong makaigsunan, maobtin lamang nato ni diha kang Kristo. Ang pangutana, unsay buhaton aron mabatunan gyud nato ni pagkamatarong ni Kristo? Mao ning pulong. Munang nay Bible, yun ang Bible, faith cometh by hearing, upon hearing the word of God. Now, tungod kay ang pulong, mauman si Kristo. Juan 1:14, nga ang pulong nahimong tao o gipuyo nga ni kanato. So, mga higala makaigsunan, mo lang ni akong paghinumdom, reminders kanato. Ang tinuod nga pagkamatarong, ang source ani, pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios, mauman na si Kristo. Tungod kay ang pulong, mauman ang nahimong tao nga si Kristo. Busa akong pagdasig kanimo, magtuon ta sa pulong, naay Bible sa iyo, bisag unsang reliyon karon naman yung Bible. Gawas ng siguro sa Muslim kay napod sila'y Quran. Anyway, dili manig magmatter igsuon unsang atong reliyon. So kung naay Bible ninyo, unsa imong reliyon diya, tinud-a pagbasa ang pulong sa Dios, unya di ta manghukom sa uban. Ang importante igsuon ang gugma ni Kristo atong ipairal sa atong kasing-kasing. Higugmaon nato, iampo nato yung galis Kristo, iampo nato atong kaaway, i-bless nato atong kaaway, buhaton nato ang tanang ilang maayo ngadto sa atong kaaway. So dili ta kaaway, mahinig ug maita. So muna nga atong gi-encourage atong makaigsunan nga kung nay makigdebate nato, kung may mo atong pwede man tang mo depensa pero kung wala man gyud magpapili kung debate igsuon, so kung may mo likayan nato, si Pablo naghatag sa panambagon nga kung may mo likayan na lang pakigdebate kay makahatag lamang kini og kini kalibog sa mga naminaw nato. So igsuon higala ang importante karon nga motigbabaw kining gugma ni Kristo sa itong kinabuhi. Aron nga mahimutang ang ngayan moadtog langit igsuon, batunan natong pagkamatarong ni Kristo.
pinagi sang pulong. Kay kung naay pulong ni Kristo, ang pulong sa Dios, mao ni ang muarin sa atong kinabuhi. Mao ni mo korek sa atong kinabuhi, mao ni mo badlong sa atong kinabuhi. Busa ako kang gidasig nga ang pulong sa Dios taganto panahon. Kining giingon sa 1 Peter nga kamo natawo pag-usab dili tungod sa binhi nga madunot apan pinagi sa binhi nga walay pagkadunot. Nag-repair na sa pulong. Kay ang pulong mao man si Kristo. Si Kristo mao ang kamaturan, kinabuhi ug ang kamaturan. Di ta kadtos langit gawas lamang kaniya. So si Kristo mo'y atong gikinahanglan makaigsunan. Si Kristo wala nay lain. Fix your eyes unto Jesus. Hebrew 12 verse 2. So imong mata itutok kang Kristo kay siya ang atong author, siya ang finisher sa atong pagtuo. So higala, simple lang ang mensahe karon akong pagdasig kanimo nga kini atong kinabuhi na bilin ato ni ialagad sa Ginoo diha sa pagkamatarong ni Kristo. Kang Kristo nga pagkamatarong dili sa imong kaalam, dili sa imong kahibalo, dili sa imong abilidad, pagkamatarong ni Kristo. Kaya ang pagkamatarong ni Kristo naagi pagpailog, naadi ang bunga sa Espiritu Santo. Mo prevail yun ang bunga sa Espiritu Santo, ang gugma, kaluoy, kaagho, pagpugong sa kaugalingon, pagkamatarong, ang tanang bilang maayo makaigsunan. Munay mo prevail sa itong kinabuhi. Munay ma-produce nato kung tinuod si Kristo nga maghari sa itong kasing-kasing. Now last na nga bersikulo akong ibilin, matod sa Bible makaigsunan sa Matthew 6:33, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong kay ang tanang ibutang idugang ra gyud sa Dios. So munay issue nato makaigsunan, giunsa man nimo pagprioridad ang Ginoo karon. No? Nabatunan bagayod nato yang pagkamatarong. Tanan ato pagpanginahanglan daghang mga tawo karon dili nakatarong pangalagad tungod sa pagpanginahanglan. Pero ang sekreto igsuon, seek ye first the kingdom. Na unsa man ning kingdom? Of course, ang kingdom makaigsunan, it's all about the king. Si Christ ang gitawag King of Kings and the Lord of Lords. Og ang kingdom is all about His righteousness. So dili pwedeng mahenta nga naatas Ginoo pagpangalagad unya wala ang iyang pagkamatarong. Hinumdumi nga kining pagkamatarong sa tao trapuhan lang sa mata sa Dios. Matod pa sa Isaya, ang importante nga pagkamatarong karon kanang pagkamatarong ni Kristo. Kay kanang pagkamatarong ni Kristo maura nay qualification nga makaadto tag langit igsoon. Regardless unsa imong tinuan karon, unsa imong simbahan, unsa imong reliyon, akong pagdasig nimo nga atong paharion si Kristo ug ang iyang pagkamatarong ni Kristo maoy mo prevail nato. Kabalo ta magpasaylo sa mga tawo nakasala nato. Langkaton natong pagdumot sa itong kasing-kasing, mga maot nga kinaya, kita mismo kabalo ta sa itong kinaya. So ang pinaka-importante kabalo ta mo paubos, kabalo ta makaigsunan nga of course kabalo ta mo tabang sa mga tawo nang hinanglan sa kutob sa atong mahimo. Ang importante mahimot ang channel makaigsunan. Di man ta hingpit pero by the grace of God, pinagi siyang kaalam ug sa iyang grasya. Ang iyang pulong mo mutabang nato. Mutudlo, mukurik, mubadlog ka nato aron nga masangkapan ta sa tanang maayong buhat. So dalay ko ng Dios ini nga adlaw, Dios magapanalangin kanimo. Salamat sa imong pagpaminaw. Salamat sa imong pag-share sa atong video. Ang Dios na higugma ka natong tanan igsuon. Subo sa akong mingon nimo higugma gyud ang Dios mintras sigayon pa, mintras panahon pa sa tibok nimo kasing-kasing kalag kusog tibok nimo kinabuhi. Dalay ko ng Diyos, ug mayong adlaw. Bye-bye.